ug karon mga higala, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa lilo. Uban ba ako ni mo sa isla ito nga sa Haring Kubra ba ya? Unsa tong isulti mo, Kaloy? Unsa tong isla? Isla itom sa Haring Kubra. Adto man miss si Abay Marlon God. Bay, namati ka sa among gipanagsultihan ni Lula gabi? At so saba man good mo. Nakadulungog noon ko. Kuyo ko sa isla itom Abay Marlon ha. Mahimo manguta na Marlon. Unsa man na, Sir Philip? Unsa may imong buhaton anang isla ito? Kuan, Sir? Ako lang pangitaon. Kuan, Sir, kanang naamgo diha ang akong tatay Simeon. Mao ba? Namising magud ang akong amahan sa bata pa ko, Sir. Nalunod ang among pambut unya. Nalimot na ko sa ubang hitabo, Sir. Nganong gida masab ka sa imong amahan sa bawang isla? Kuan, Sir, gusto lang siya nga makakita ko sa maong isla, Sir. Mao ba? Unsa man say sakyan nimo dito? Sama sa unang gisakyan namo ni tatay, Sir. Magpambutasag ko. Magbaon na kog daghang gasolin o pagkaon. Layo giday kini dapita. Layo kay na, Sir. Pero gipangandaman ginamo ni tatay og usa ka tuig. Mao ba? Mao nga di lang una ko muuban ninyo, Sir. Uban ko ni mo Abay Marlon ha. Sa baasan nimo eh. Sige, Sir. Adto na mi ha. Hey! Mga boy, may mo na mo, no? Pwede mo malihog? Miundang na mi, ma'am. Panugon na laglayan ha. Dali na bay. Oh. Dad! Ano nang untang matay na nga itong mga boy? Gahapon pa magkakasal nagsukod. Ba importante silang lakaw. Pero kinalang mabalik sila sa ilang trabaho. Ubos na to. Di ka lang biya. Kanindot sa dagat. Ganahan kong maliko. Yaya? Day Bea, usaban, babahaw ka na, day. Nagdayat ko, Yaya. Tuod, maligo sa tagdagat na. Ay, sige, kayahan ko, anak. Sir, wa mo itong lang ka boy. May agatunon pa unta paingo siya, sir. Nabaw ko. Nagkisulti rin ako kay undang na sila sa pagkabuhi. Sa? Kuya, sir. Ngitas naglaing boy, sir? Dili. Katong duha ka lalaki ang akong gusto. Tungod kay parehas ang among tumong ni atong Marlon nga mao ang isla itom nga Kubra. Ha? Sila ang atong gikinahanglan nga mahimo natong giya sa maong isla Jo. Bosa, kinahanglan makumbinsi mo sila sa pagkuhan. Unyag di mo uban, sir? Kinahanglan mo ubanin din sila. Nato! Kana ang pangitaig paagi. Sige, lakaw na. Sundan na sila. Gamay na lang atong oras. Ugma, kinahanglan tuata sa laod. Kailangan makaabang din tagpambot. Sige. Adto ta sa ila Bay Badong. Kanya, mamalit ang daghang ginalon nga krudo. Ubay. Mamalit sa taog dilata ng mga pagkaon. Og pasol. Mamasol na sa dagat. Oo,
Dali. Anda mo na nato ang atong biyahe. Simeon, anak ko. Gimigaw na ko ni Boy. Ikaw na'y bahala sa imong anak, ha? Muadto siya sa itong nga isla. Ayaw siyang ipapaag sa mga kubra dito, ha? Lola. Ala, sir, ikaw man tong nag-recruit ni Marlon o Kaloy, no? Oo, ako. Kuan, niya ko kay gisugo kong sir nga ipakuha ka. Gano man? Aron makapanamilit ka sa imong apo, Lola. Kay, larga na mi karon. Ug mingon sa Marlon nga, ikaw lang kuno'y patuon niya sa barko. Kay, akan sige buhat to. Ay, daon sa maning bata, ingon siya, gamuundang na siya, kay mubiyahe siya sa Isla Itom. Isla Itom? Saan ng isla, Lola? Misulti bagod ko nga islang Itom. O, Lola. Karang pag yun. Aw, sa man, Lola? Manamilit ka si mga po? O dili? Bay! Anak na sa tungod sa kumpayag sa baybayon mo ulong daan, ha? O, bay! Oh. Ikay to ko, no? Kaya ko'y hagbong sa pundo. O, bay! May kay nakahangyo ta sa abang ining maong pambot. Ingon man ka! Hatagan siya! Punuin ni kulit nato! Oo, ato gisang hatagan. Musa ganita, ato ginatumanon. Sige, bay! Mutuman tag sa albay! Oo, unya! Ibog magkuhan tong biya! Ha? Manguyab ko ni Abay Marlon! Sumaan ni mo, God. Dako naman ka. Pero tambag lang. Ayaw na mga dato, oy. Ipahilako ng kana. Mao ba, Abay? Oo, lagi. Tuo lang ako. Maguba yun ang imong naong binilak. Kundi ka mo patuon ako. Si Linda Budbud na lang panguyabi, bay. O di ba si Tunya nga manginhasay. Kay puti-puti mo sa to gamay. Ha? Hindi ko ganalog mga lagumon og liog pa yoy! Ha? Kasi lagom mo nung lagom dito liog, day. Oo! Ganun di magaganahan, ha? Ganun magpili magagamis og liog nga lagom sa kag liog. Basta! Di ko anang Linda, oy! Og kanang Tunya! Na, di lang una ta magunahon ang mga babae, oy. Ang atong biyahe lang una atong unahon-naon. Okay, pangadlawon ta ugma. Nganong gipasaka man ko mo din sa dako ninyong yate. Ana, diya sa sud si Marlon nagtrabaho, Lola. Ana ni Lola. Ganahan si Marlon nga makita kasi yung trabahoan. Pastilan gud ni si Marlon. Abi na kog muundang na siya. Hawa siya mo undang, Lola, eh. Sige, Lola, sulang ng kwarto kay akong paibawon si Marlon. Naniya ka.
Lola! Lola, ika! Niya namin, Lola! Ay, minis Lola. Lolo, mingo pa sa payag ni Andoy ang inyo payag, Abay Marlon. Lola! Lola! Lola? Oh, wala. Wa man si Lola din sa payag. Hulo, boy! Nahimo na tingali nga. Mo si Lula Ika! Ah, why, unay, bay? Ikaw, no? Naglaglaag lang tinga ito si Lola, oy. Dali na. Atong bao na ang atong hanayon sa kahon. Sige, sige. Bawtag, sardinas. O bugas, biskwit, o pan. Magdata, habol, abay. Ah, oo, siyempre, magdagid ta. O raincoat sad kay makasugat niya tag unos dagat. Sige. Lula! Lula, asa maga? Lula, ika! Sir, ito na ang lula ni Marlon. Nanasiyati, sir. Unsa? Nabungol ka sa akong isugo nimo? Ah. Si Marlon ang akong gipakuha nimo og dili ang tiguang niyang apuhan. Sir, naniguro lang kung daan nga muuban yun na to si Marlon. Kung naan na to ang iyang apuhan, muuban yun dyan na, sir. Pero kidnapping man ang imong gibuhat. Kidnapping. Dili, sir, eh. Ako rin siyang giinan nga gusto ni Marlon nga magkita sila. Aron magkapa na malitay yung maayo. O niya, unsa may buhato nimo karon? Nga nagtiguang og ni Marlon. Sir, dad-on lang yun na to sa biyahe kanang tiguang, sir. Nga puha ni Marlon. Kinibaw sab siya bahin sa itong nga isla. Unsa? Kung mao ka na, ang tiguang na ang atong dad-on. O karong dayon manglarga ta. Unsa? Abay Marlon. Nakarga na nato. Ato pagkaon bay. Hasta ang krudo bay. O sige. Manangid na ko ni Lola ika nga mubiyahe ta karong kadlawon. Inig tubo sa dagat. Sige abay. Bantayan na itong mga gamit ha. Kaya pangitaon ako si Lola ika. Mga kaigsuunan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono bugkasikas, Alduin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.